Hi guys, this is Michelle. Amoy niya mo ganap day gadtong weekend. So pasingod na kami sa Nikki Lake. Well, pasingod kami sa Nikki Lake day, nalingaw ko magtanaw sa train nila. Nila train nga na day, sudlanan na sa mga products day. Sudlanan sa mga grains, oil, sakyanan. Gana kayang panahon kumandayon sa mga to kami sa Nikki Lake day. Nanhagad man si Timonet day. Basta yung picnic dito day or mga ligo bang mga bata day. Medyo nataod-taod sa banamo pagbiyahe day kay layo-layo sa baya. Pero iya sa maabtinan oras day, mga 20 minutes na siguro. Pakita ko sa iso day kung unsang itsura day sa ilang lake diri day. Fast forward ko na kanday, nakaabot na kami diri day, mo ning ilang gidaya ng mga pagkaon day. Sila atin ning dala day, ang amo ring amot day kay kanon. Og syempre pasensya. Abi ninyo day, maura ning ilang lake diri day. Mag summer, magkamping-camping, picnic dinha sila, diri sila maningod para ni ka sapaan. Kung uno kainit ang panahon day, bugnaw sa ng tubig day. Gana jud diri magstay day. Kung nakay problema day, mawa jud day. Ang mga bata sad lingaw dito sa tubigan day. Biskan uno katignaw sa tubig day, kaliguan jud nila. Pero wala mga maligo day mga anak ni Timonet day. Starring manggazurang caves sin pagkaon dito day. Pagkatapos nam nangaon dito day, nagstay anay for a while day. Kadto na sab kami sa Pikas day. Madumi sa dungguanan sa mga fishing boat day. Ako'y givideohan diri day, pasingod kami dito sa port. O na mga lansa day mga kay-stayan nila day kana siya day, stayan na nila inig winter day. Hawag kay Nikki Lake. Amar man ni tagkadtuan namo na farm dito sa Cebu day. Pero kani siya day, more on fishing sila day diri day. Pero kadto nga among gitagkadtuan sa Cebu day, tuboy mga hayop dito day. Biskan asa kam singod na mga hayop dito, mga kabayo, mga kambing. Hamban diri day, gipicturean kami ni Raisha diri day dito sa Tumoy day. Mao na siya day more kalipawan jud day no. Kani among gipanawan day mo siya plastic siya day maglutaw raman. Nibuyong lama ko dirunday na ngano lubog man ang tubig. So day, pagkatapos ng pictorials day, sa video gamay day, pauli naman kami nga na day, ibanta ka mo day, kay magkuha siya letter ko day, na siya daw dawatuno na letter day, ako haunon day na letter day, sa iyang gihuyan sa una. Tuwa man sa mailbox day, siya daw day magkuha. So pauli naman kami day, akong givideohan day, among gilabyan daghan mga sakyanan day mao nang ilang panghuyan day. Mao nang gihuyan ni Monroe sa una day, ga-apartment raman siya day. Gikadto niya sa mailbox kay giingnan siya sa iyang kauban sa una, gahuya ako man, nga kuhaon na daw dito sa mailbox day. Diniday sa ilaha day kung nakakay dawatunon day ng mga letter day or card day, panhuyog na nila day sa mailbox day. Di nakalawang pamukadto sa ila mismo office day nga magkuha mag-claim sa mga card dun sa pa. Mo nang di jud na mawaya day kay tuwaran na day sa mailbox day. Day, pasingod na kami nguli day, nakuha na ni sa letter day. Mao lang to day, bye-bye.